Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Parte sa flood control project sa Davao River sa Davao City na danyos. Mga residente nanawagan nga ayuhon na kini. Duha ka basketball teams nagrambol atol sa paliga sa Barangay Agusan sa Cagayan de Oro City. Usa ka balay ugdaw sa Cagayan de Oro City, 70,000 pesos nga cash pangbayad sa eskwelahan, lakip sa naabo. Wala nagaandar nga CCTV sa pipila ka establisimento, hagit sa mga otoridad sa Davao City sa pagsumpo sa krimen. City Council sa Samal Island sa Davao del Norte, magpahigayon og mga sesyon sa barangay. D&D Festival 2025, formal na nga gibuksan sa Iligan City. Mabulokong kultura ug tradisyon ilang gibida.